Niadtong Martes, Agosto 15, tuig 2023, makita kining bako sa Department of Engineering and Public Works, DEPW, nga nagkabkab na og sugod sa yuta at bang sa Sirao Flower Garden aron padakan ang parking area og sasamang higayon anha sab ipahiluna ang mga tindahan samtang magsugod ang maong proyekto sa lugar. Kini human usab gikauyunan ang maong proyekto sa mga tag-iya sa tindahan ug mismo sa tag-iya sa Sirao Flower Garden nga si Roger Buntuyan. Ang plano sa gobyerno pinaagi ni Konsehal Jerry Guardo kinsa mao'y chairman sa infrastruktura sa syudad. Tumong sa construction aron manindot ang lugar ug makaagni pa og dugang turista. Ang Department for the Welfare of the Urban Poor kun DWOP mao'y gihatahasan ni Guardo sa paglista sa mga ngan sa tag-iya sa tindahan aron papirmahon sila og oath of undertakings sa syudad nga moboluntaryo silang muguba sa ilahang tindahan. Ang Sirao Flower Garden na ila nga tourist destination sa syudad kung diin nahimutang rasab kini sa barangay Sirao, Bukirang Dapit sa syudad sa Sugbo. Nakita nila nga nindot kayo ang programa ang katuyuan ni Mayor Michael Rama nga ipatuman gyud ang safety og seguridad sa mga turista o nya ipatuman ang pagpa-provide of more parking slot para sa ato ang bisita para malikayan to mga commotion last Saturday. Ikatulo, mapatuman sad ang pagpalapad na sa ato ang dalan dere. So doon naman kayo sa pagpa-implementar mga pagpalapad sa dalan, ang kanay mga vendors nga nadapin sa dalan maigo magid sila sa ato ang road widening program. Ma-widening ni una hapsay ang dagan niya ang turista pabor sa kayo pag agi, pabor pag lugar. Origina ako hangyo ipahapsay gid ang sada yung pabutangan o sitom o parking kanang mga halid mo ni kusog kayo. Pag sa karon mo tintrabaho man ganin ni pero grabe gyud kadaghan. Ang maong proyekto sa syudad mao'y maghatag sa maayong agianan ug kaluwasan sa mga turista nga mobisita dinhi sanglit nahimo na kining landmark sa syudad sa Sugbo. Matud ni Guardo walay bisan piso nga mapagawas gikan sa bulsa sa tag-iya sa mga tindahan. Lakip na sa tag-iya sa Sirao Flower Garden, sanglit anha raman kuhaon ang pondo niini sa buhatan ni Mayor Rama. Gipasalig usab sa konsehal nga walay mawagtangan sa ilahang panginabuhian sa dapit kay igo raman silang isibog human sa pagpalapad sa dalan dinhing dapita. Kayuhan lagi sa Cebu City. Kaya di man po nilabot sa Cebu City mo musuod sa kolekta. Musuod lagi po nga ko lang hapsay gyud way madisgrasya. Di mi malangan kung nag-agi ang ambulansya gikan sa ospital sa Guba, barangay Guba para sa city. Malangan ng gud niya. Dubol-dubol parking din na. Paangayan usab sa syudad og shuttle nga mao'y mopasakay ug mohakot sa mga turista paingon og gikan sa Sirao Flower Garden kun diin ang himuong pick-up point mao ang temporaryong parking area diha sa police substation. Mga tunga sa kilometro ang distansya gikan sa maong tourist spot. Kini aron malikayan nga makadisgrasya samtang nagpadayon ang pagtrabaho sa maong proyekto. Hangyo ni Guardo, ang kooperasyon sa tanan kay duna sila'y timeline nga giapas base sa imando kaniya sa mayor. Within the timeline nga gihatag ni Mayor amo gining paningkamutan nga mahuman gyud no before sa deadline o nya with the full nakita nako nga musuporta man ang mga vendors, suporta ang barangay, suporta ang mga operators. So ako'y nakita nga doon na pa'y babago niya pohon nga aron malangay ang among pagpa-implementar sa mga proyekto. Willing me nga mo cooperate. Kay malipay sad mi kay ang maong area kung kami mo oy mag-develop isip usa ka pribado di pa makaya, no? So as long as nga develop sa city government kay kani atong area is dili naman gini sa maingon nga wala ma-well-known nga tourist area. Kabalumi nga munindot pa, no? So wa mi pagsupak dako na kung ikagikalipay ang mga plano sa mayor, labi na ni Mayor Mike, no? Nga adunay taktong development diri ipahigayon ang pag-develop para makomportable ang mga visitors o any tourist nga moabot dire. Wa ko'y pagsupak uban sa akong pamilya. Kini ang balita. Ray Pasaporte, Cebu City News.